Da, bulit na. Ay. Kasbit! Dagan man ka, oy. Luko ka na ako. Wala man kabayad mo utang, oy. Kasi wala bayad utang, oy. Gukod mong ganito ka gani kayo. Maligya kang hima. Ako nangawat lagi kong saging dito sa kwasi. Eskulahan. Anak ka, labat ba yan na? Masukuan ng si teacher. Anak ka, dato mo. Dato ka ni may si madam. Nagkaon siya saging. Paborito ka niya saging mo. Nako. May pa din saging. Kakanda ba? Ikaw ma-artikat ka. Kung saan mo tinda ka di? Maligya man ko yema. Bakit ko'y balon? Pila ng hima. Abri ko na. Tag-5. Abri. Na, lami man na. Nga, ano mo hima? Palit ba? Bayan na tag-5? Oo. Kamahal na yung hima, oy. Mahal naman ko. Sa una pa kay sa lapi raman na 50 cents. Mahal na. Saka ang piso na yun. Karong 5 kamahal na ana, oy. Mahal naman ang kamay ug ang gasolina. Ayaw na lang butag yung gasolina. Para dili mo mahal unsa man ka, oy. Mahal naman gid ron. La bayad na sa imong utang be. Ilista. Bayad na ko sa utang niya. Kana imong pa kana imong hima nga wala na butangi kanang kwan dili man kayo lagi. Masih gibutangan nak buok abok. Pandi mo. Ang liberty na. Palit na. Akong mga classmate akong gipautang. Tag 5 man ni pag ugma sila bayad. Cheese na. Nakoy ginansya. Uy, dapat gini mo eh. Bayad na pe. Wala kay nagnaon nagisanti ka. Pa dili kami eskwela. Ikaw noon dili ang ngayon mi eskwela. Ang ani mo dalon ra ka dito sa restaurant. Kanon ra ka pirmi kay mura magbaboy. Sige rag pagkaon mo kanang pagkaon nga tangkong niya pag human ihawon. Kaya ka mo ka, uy. Dato kaya mi kaya. Dako ka kong balon, dako ka kong balon. Kuila lang ka para sa balon, dili ay pataka lang ka break dako. Ano ka balon kay kong bisig patay silingan na, silingan ka. Lapo-lapo. Dito ni mo silingan. Ako bayad ako utang lagi. Bayad na be. Kami ito kayo mo hima ba kay sagol buong tanong sagol ko. Sagol buong oy kabad ni mo oy. Lain kay ka forma ba mura kag doktor. Di mo ni doktor god. Naay, la mura naman bubuto imo tiyan. Mura na ako papa. Ikaw mo papa ko. Kalat kayo kakanon sinyo na. Kalat kay ko kalon. Kalat kay ko kalon sa amo eh. La, imo jud ka na unggoy. Ha? Imo ka na unggoy. Okay. Dakuha ni mo tiyan oy. Gamay asa ka tanawa ko na kasi hima ko na. Lami kayo na kuya. Gilis-lista ni mo mga classmate ng palautang. Si Becky Espiritu nako. Ha? Gagal eh. Hindi kayo buskwila. Bahala di ka graduate basta dili ka egit. Wala kita para madato na. Ala bayri sa na. Ala pila na to imong gidoon. Bayri na. Ay sinsilyo raman eh. Sinsilyo. Ay